Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tawo kay nakita man nila ang mga milagro nga sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niyadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kun unsay iyang bukaton. Si Felipe mitubag, bisag mapalit kita gapan nga balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang nining tanang tawo. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tawo. May daghang balili niadtong dapita. Busa naglingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tawo. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda. Ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nakabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada kagikaon sa mga tawo nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya o kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa may balik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo, maglingkod pa rin. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, adunay mga tawo nga dako kaayo ang gipanag-iya apan dili gayod makatagbaw sa ilang kasing-kasing. There is no satisfaction whatsoever in themselves. Kini sila dili makakita og gani buot mo tan-aw sa ubang mga tawo nga walay bisan jutay nga ilang kabuhian. Kini sila mga tawo nga hakog ug daghan og katigayunan ug mga tawo nga kabus sa mga bahandi nga espiritu kanon. And so they are called spiritual scavengers. Kini sila dili gayod makatagamtam sa yanong kalipay nga mosangpot sa pagpaambit sa unsay gipanag-iya niya ngadto sa mga tawo nga nagakinahanglan. Apan adunay ubang tawo nga jutay ra kaayo ang gipanag-iya, apan dato kaayo og kasing-kasing. Kini sila nagatuo nga igura ang iyang gipanag-iya alang sa iyang mga kahinahanglanon. Apan andam sila kanunay sa pagpaambit niining jutay nga iyaha ngadto kanila nga dunay jutay ra o jutay pagayod nga akay sa iyaha o wala gayoy bisan unsa. Kining ilang kasing-kasing nga manggihatagon
maoy makapahimo kanila nga mga milyonaryo nga espiritu kanon o spiritual millionaires. Daghan kaayo ang gigutom karong panahona. Ang kahakog o kadawo sa tawo mao ang labing lawom nga tinubdan o hinungdan niining maong kahimtang. Mas daghan ang spiritual scavengers kaysa spiritual millionaires. There will be no needy if there are no greedy. Itang mga Kristiyanos dili makahimo nga magtagbaw lamang o magtan-aw lamang, magmahay o manghimaraot sa ubang tawo. Kinahanglan nga molihok gayud kita. Kay sumusunod man kita ni Kristo, nga sa pagkakita sa katawhan nga gutom, bipaambit kanila sa pan ug isda nga gihalad sa bata nga manghihatagon. Tinuod gayod nga dako kaayo ang buluhaton ug jutay ra ang kapanguhaan ug dili papaigo tungod sa kahakog sa daghang mga tawo. Apan wala man kita mag-inusara. Ang atong Ginoong Hesukristo aniya man uban kanato ug ang iyang gahom sama kaniyadto human milabay ang 2,000 ug kapin ka tuig. Ang iyang bikinahanglan mao lamang nga kita andam ug manggihatagon sa atong kaugalingon aron pagbulig kaniya. Ang mga mithi sa kalibutan lahi sa mga mithi sa balaang kasulatan. Ang mga kalibutanong mithi nagtukmod sa mga tawo sa pagpangita sa kabantog, gahom ug bahandi. Kini gipakita nato sa unang pagbasa karong adlaw. Ang mga Pariseyo nagmando nga kastiguhon ang mga apostoles sa ilang pagsangyaw sa labanhaw nga Ginoo. Salamat kang Gamaliel sa iyang panglaban sa mga alang sa mga apostoles. Ang mga pagbasa karong adlaw nagpahinumdum kanato sa gahom sa Ginoo. Kung ang usa ka butang naggikan sa Ginoo, dili nato kini malaglag ug mabalabagan. Matod pa sa atong pagbasa, kung ang usa ka butang ginama sa tawo, muabot ang panahon ug mahanaw kini. Busa ibutang nato kanunay ang atong pagsalig sa Ginoo ug dili sa tawo. Manindugang tanan.